Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Miabot si Vic ug nalipay si Wilma ingon man ang ilang mga anak. Unya, sud sa ilang kwarto, may papati ang usa-usa kanila sa tumang pagmahal. Ingon man, kamingaw niini sa matag usa kanila. Ayaw na pa sila mga bata. Kamingaw, kay kul mo. Nalingaw sila pangaplis imong da para nila. Gusto ka masayan ta ka? Sige be, love. Kung ano masahin ako na sa'yo masahin mo. Pero, ganit lang, love. Yan o. Kalain ba't tanan awan, uy? Mas maayong maligo na tang duha. Pwede, love. Maldito. Imong sil, tubaga. Si Chito. I-off na ko. Pinsa, love. Tanong mo tubaga. Wala love, oy. Napindutan lang tingali to. Okay, love. Dangan magkatagali ko. Bayo kayo nalingaw pang mga bata. Dali na. Kamingaw, kay ko di mo, love. Nice kayo kung doll, kuya. Parehas kita ko nako. Awa, nice kayo mata og pilok. Nya hair. Papalit kog bike ni Papa. Dili na ko gustuhan ng airplane, oy. Mauwaw na kog muduwa. Kay dako naman ko. Ganahan man ko og doll, kuya. Gusto ko pud-an pagit akong doll. Gusto na, oy. Kanang daan nimong mga dal, ihatag na sa mga bata nga way duaan. Anya, wa may ngani nga mga bata, pi. Na, oy. Dito ra noon sa gate. Dito sa may guardhouse. Luoy baya si Laglin. Gisi ilang mga sinina. Kita tay kanila, kuya. Oo, katong niuban ko ni Mama. Ngayo sila og kwarta. Giyatagan ni Mama. Pasudlon unta to sila. Kaya tagan ako sa kundaan nga mga sinina. Ingon bitaw to si Mama. Pero niingon ang guard nga. Dili lang sila pasudlon. Adto lang sa may gate. Ay, dali na mo dong. Dagli na. Tuwa ng inyong snacks. Sila di ay si Papa Yaya. Ay, pasagdan tauna sila nga mamahuway. Dili na tutugawon. Nahala, dali na mo, mga bata. Love. Love. Nakatuog pa kayo. Hindi ko na siya tugawan na. Kikapoy ka na. Napasagdan ko lang. Gawasan ko mga bata. Uy. Nangyari cellphone mo. Huwag mayong pagkabutang. Miring mo ito ganina. Ugwa nito baka. Napindutan ng kunot yung ali. Gi-off din niya. Ayaw na ko. Ay, miss ko lang. Mauti ka nito kaninang niring. Ya, pagila yung miss ko lang. Ingon nga. Mao gapon numero 1. Naingon siya nga napindutan ng tingali ko na, pero ano mo gihapon yung numero 1? Suwayan ko talaga. Adto ko sa gawas ng kwarto manawag. Ingon siyang napindutan ng tingali ko na, pero niya mga miss calls mao gihapon numero 1. Mukul ba ko ang numero 1? Miring na. Hi, Will.
Kapila lang ko manawag mo. Dili ka matubag. Hello? Kinsa ni? Sorry. Hello? Hello? Oh, gi-off niya. O ba kisulti na ako? Kisab to siya. Maugyapong numeroha ang mitawag kanina. Ugwa to bagan, Wilma. O siya buti pa sa buti ini. Unsa? Pa? Pa! Kaya ni mata ni Papa. Uy, natok pa si Mama pa? Sir Beck, gaaday merienda ninyo, sir. Nangaon ang mga bata, sir. Natok pa si Mama. Pukawan ako, Mama pa. Ayaw, anak. Pasag nila unang matog. Unyara ko magmerienda ng aling, waton ko si Wilma. Aw, sige, sir. Mga anak, ako rin upukaw ni mama ninyo, ha? Sige na, pagduwa lang na mo dito sa playroom. Magdungan ng big snacks ni mama ninyo. Sige na. Siguro ko nga ang iya tong pana. May mitawag ako. Ug maila sa tingog nga may pagduda siya. Labi na kayo, wa ko mutubay o pagkisulti niya. Ay, nakalitan ko. Pero, ang tuyo ko sa pagtawag unta ni Wilma, kay mutan ako, ug wa ba siya reklamo sa iyang auto? Kung maayo ba ang kondisyon sa dagan ini? Ay, pala ka. Wako'y sa kong isikataw. Pero si Wilma ka, ug ang igsuon sa iyong pana nga nakakita na mo dito sa restaurant. Wa kay gisulti nga to sa pana ni Wilma. Pastos sa bang bayhana na. Ay, ipati na hinon ko kabalaka ni Wilma. Nabalaka ko kung unsay nahitabo niya karon. Love, ganara rin kami bangon. Di pa dugay. Nagdarag birinda sinangaling. Giwat ka magbata. Gigutom ka? Sorry ha. Gikapoy manggut ko ni magmaayo eh. Kadiyot ka mag-ilis ko. Ang mga bata, ng stocks na? Pagdalig ilis niya. Di ko magpaabot sa komedor. Nangaon ng mga bata. Ang akong cellphone. Nara di ay. Nanawag ra ba si Chito ganiha? Nahibuong gito nga nung wa ko makigsulti. Nakalitan ko kay basig lain ng pagsabot ni Fake. I-delete ko ang iyang number. Wala lagi mo gawa si Day Wilma, sir. Basin og nakatulog pagbalik. Bibangon na to ng aling. Nagbanyo pati ngali. Pati ba na lang mga bata nang ako rin paabot ni Wilma. Nalingaw raman sa tong duha, sir. Tiwason ko lang ang akong gilabahan diri sira, mga uniforme nimo. Sige nang, padayon lang. Gikuha ko lang ang number sa nag-miss call. Kalit kung ibati ka ko ba, huwag ko magkasabot. Pero di ko gustong masama ka. Dili. Love? Hay mga bata. Milagro, waka sa muka si mong pag-abot. Nalingaw silang playroom. Sige na. Puspas na yung gandam ni ng aling. Nibaw git siya da, nga gusto ta ini. Ug ang mga bata, spaghetti. Ahon sa man, gusto ka coffee? Bisan na pag naipuspas, magpakutaw git ka og coffee. Magkutaw ko. No, ayun na. Okay ng puspas. Timing kayo nga niya ka, love. Hapit ng birthday ni Glana. Mayon taog, ikauban ka namo sa mga bata. Kano siya do? Unyang sunod sa pado. Mayo kay way klaseng mga bata. Nagplano mi nga mag-beach ta. Walang unta kay bahay anang hikayo na, uy. Di ko magkasiguro, ha? Ug ko naaman, love. Hangyoon lang unta nimo nga mugahin ka bisag ni anak na lang adlaw. Misaad ra ba ko? Tanaw na lang. Love, misaad ko sa mga bata. Di paniguro ko nga niya ka ni anang hikayo na. Ha? Love,
Nga naman ka. Mura lagi kag wa mamatis kong gisulti. Ang mga bata ba, misaad ko nila nga mag-beach tapuhon sa birthday ni Glenna. Ug nalipay king mga bata. Ikaw yung tasab sinang aling ha. Maayon ta nga, di ka lang una mo biyahe ang hikayo na. Sige, padinghaon ko. Susihon ko na ako mga schedules. Salamat, love. Sultihan tang mga bata. Ingon ka pa, manuroy tayo, nag-abot ni mo. Mag-skating mi sa mall. Ni-promise pa yung ka pa no. O lagi, wag ko malimot mga anak. O gusto nito, kamo na si mama mo kanang wa ko din eh. Di mo manuroy. Kamao na may isang mo drive. Si kuya ay, sige na siyang kuyo ko ni mama. Ako, bilin lang ko ni Yaya. Kamo na manuroy si mama mo, Lindon? Usahay, pero sige kong ihatod ni mama og kuhaon sa eskwelahan pa. Manurin ta pa. Please, kita si kuya ug mama ug si Yaya Aling. Bito pa, sige na Ay, pa. kamo lang, oy. Mga bata, may buhaton ka. Ula si mahibilin din is bay. Sige na pa. Ingnon ako si mama ha. Kamaon na ba ming mag-skating ni Glenna pa? O di ay. Din mo magtulog skating. Sa silong gud pa? Salon? Kamay naman ang lugar ang lungkot. Adto lagi ta sa mall. Adto may mag-skate ni Glenna pa. Ingon ako si mama ha. Bito pa. Ha, mo ingnon ha. Nga na, nak? Ma, mag-skating mi si Glenna sa mall, maadto ta. Love, mau ginahangyan nila permin ako. O ba ni sila? Ikaw day ma, dili ka mo uban. Medyo lain akong lawas, nakda. Pabili lang ko din Kamu lang dito ang mga bata, love, please. Namarahig ng mga bata, oh. Sige. Ato ta. Yay! Nalipay, baya ang duha. Kayok lang ma. Ari kita ka naman ni kuya nga mag-skating. Hambugira ba yan na siya ma? Murag ka mao. Dali ra ba kayong matumba? Naman goy mo kot. Dili man ko matumba dito sa mall. Sige na mo. Tumanan to mo. Tara. Love, kamu lang dito ha. Aron malingaw ang mga bata. Tabangan ko sabsi ng aling og luto sa atong panihapon. Og ani lang ta manihapon ha. Dili lang sa gawas, love. Magpaabot mi ninyo sinang aling. Sige, tanaw mga anak. Ano man to si Fig? Milakaw lang uban sa mga bata nga wa man namilit na ko. Nga man ka ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!